We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kiniyang at Home with GMA Regional TV. Rise and shine mga kapuso, it's a brand new day for all of us. Good morning, kaninyong tanan. Welcome sa Osara Sab Kalingaw ng Kabuntagon, ug mag-uban-uban na sab kita. Dinhi lamang sa inyong number one morning show, matag alas 8 sa buntag, ang At Home with GMA Regional TV. Jandy, good morning! Mayong buntag, Sai! Mayong buntag, mga kapuso! Karong buntaga, makauban nato sa spotlight ang usa ka bone collector nga muhisgot kabahin sa kung unsa ka importante ang marine life. Karong buntaga sa mga kapuso, atong makauban ang usa ka kagayanon visual artist. Ang storya luyo sa iha mga crafts, kana ang atong siron unya sa spotlight. Ug sa Bistok, atong ilailahon ang usa ka singer-songwriter ug miyembro sa bandang O Caraga nga tubong kabadbaran Agusan del Norte. Kauban si kapusong Abby Caballero from GMA Jensen Station. But before that, mga kapuso, ato sang tilawan ang lamian ug pinasahi nga ginisang munggos sa kumbira. Maayong buntag mga kapuso, ako si Tere from Luto ni Tere. So karong buntaga, magluto kita og isa sa pinaka gusto na pagkaon or sud-an sa mga Pinoy or comfort food, kini ang ginisang munggos. O para sa itong mga ingredients sa ginisang munggos, of course, ang atong munggos. Tapos, naatay mga lamas, ang ahos, ang bumbay, kamatis, o ang luya. Sunod, kalabasa, kamunggay, talong, natay okra, natay alubati, karne, nababoy. Ang twist sa atong munggos, butangan nato siya o ang chicharong baboy. Tara mga kapuso, magluto na ta sa ginisang munggos. Nato siya mga 5 minutes. Takluba nato atong munggos. Hulaton lang nato siyang mukulo. Karon medyo okay na itong timpla sa itong munggos. Ibutang na nato ning ubang gulay. Unahon ako ang alubati. Karon mga kapuso, ready na ang atong ginisang munggos. Healthy na, lamian pa og swak pa sa budget. Mga kapuso, this morning sabay tang ma-amaze og makisayod sa talento sa atong makauban nga visual artist. Sanglit di gayod basta-basta ang iyang ginahimo nga artworks nga makahatag og inspirasyon og maayong mensahe ngadto sa komunidad. To know her more, ato makauban si Kring Demetrio. Hello Kring, good morning and welcome dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka this morning? Good morning. Kaya nakapahulay ra kong tarong.
Alright, Kring, ako gyud gipang scan no ang imo mga artworks og maingon gyud nako nga di gyud basta-basta og patsada gayod kini kaayo. Tuod man ang imo mga obra asa ba kasagad gakuha og inspirasyon ingon man o ideya sa imuhang mga ginapanghimo nga obra? Kasagara gyud na akong gihimuon man gud kay makakita kong mangita kong inspirasyon sa mga alamat, mga kanang fairy tales, mga storya pang bata, kay mo man gud ang maka murag nakaano sa ko imagination sa una pagkabata pod, so murag mo nakahulma sa ko imagination, so gusto na ko siya ibalik sa ko mga readers, sa mga tao na gusto mo tanaw sa ko artwork. So ang mga alamat, especially kanang ato ang mga folklores, mo gina ang pinakadako na kon inspirasyon. Pero napansin po na ako na ako ganahan gyud ko mo drawing o women-centric na artworks, puro gyud na mapabayi kay mo man na ako ang experience po, you know, dire sa atong komunidad. So, wala siya akong art about. Sa imo mga obra, Kring, pila sa baka-adlaw o bulan nimo una kini mahuman ug unsa sa basagad ang mga materyales nga imong ginagamit ug mag-usab-usab sa bakini, depende po sa imong obra nga ginahimo? Depende siya. Ang uban ako na artwork, maabot kid siya mga buwan-buwan gyud, labi na kung daghan kaayo. Pero kung usa ka artwork, kung gamay ra siya, isa ka adlaw, pila ka oras lang. Pero na ako yung artwork, maabot kid siya 1 week tun kita ko gyud kay siya almost kadako sa tawo. So, ang ako pa yung gamit na media or materials kay charcoal pencil o colored pencil. Kay mo na akong naanda na gamiton ever since pagkapata ko, nagandahan yun ko na cheap materials, pero ang paggawa sa artwork kay expensive tanaw. So pero na transform na ako unbes unsa ang ako materials, mo na akong gi-transform na ako siya sa murag dili na siya parehas sa kuasa siya gikan. A little background sa tagamay sa imong journey, Kring, paunsa ka ba nagsugod sa pagka-artist? Sukad ni atong bata pa ba ka? Og tan-aw nimo kinsa ba nag-impluwensya sa imo nga sudlon kini nga industriya? Nagsugod ko drawing 5 years old, gituluan ko sa mama, gitabangan ko niya. Pero ang naka-inspire gyud ako na mahimong artist, I think tungod sa community na kauban sa akong dad. Akong dad is ang great-great nephew ni Father Demetrio. And that's a savior. Then si Father Demetrio, iya may imbitahon sa una sa museum where ako mama nagtrabaho as archivist, akong daddy ay nagtabang siya sa archaeology dito, so mangukay sila to sa Hulugan ana. Na pagkita na ato na ko dito bata pa ko, gipakita ko nila sa ilang galer na puno og mga painting sa mga aswang. Aswang, mga diwende, mga inana ba? Nandito yung ko na excited na unsa ni sila, mga diwata. Basta pa kayo, ito yung lang kong gidalas. Dito ko na-inspire na gusto ko mag-drawing yung inani. And then sugod dito, nag-try din kong drawing as much as I can until nidako na lang ko. Pero tungod kay walay fine arts sa Cagayan at the time. So, akong gimo kay nagkukuglahin na kurso, pero nag-adto ko sa library para magtunog drawing. Mugin akong gimo. Nagsige na akong basa og libro, nangita ko mga amigo na balong mo drawing, balong mo critics kong trabaho. Dito lang yun ko, sige lang, padayon ako drawing, nag-explore na akong media. And then, padayon na unta ko adto og diretso-diretso magtrabaho ko, magtuon ko law school, may mukha bugada. Pero, naitabo, nakita na ako na di ko malipayan dito. So, nilarga ko Cebu. Girisgo na ko tanan mo, larga ko Cebu, mahimo ko illustrator. O so far, okay naman. Naipar mo ko illustrator. So, naroon ko din eh. So, murag ni work na siya. Kring, ano na po ba higayon kaniad to nga nakahuna-huna ka nga undango na ang imong pagka-visual artist? O paunsa ni nahitabo and paunsa sabdi mo nalampasan kini nga pagsuway? Yeah, actually, isa ko sa swerte ng mga tao na mag-ingon na wa ko naglisod og determined kaayo para ani na kind of career kay mugi ni akong gusto. So wala ko nagduha-duha na maybe di ni siya dinhi mo work sa ako. Ano, akong gawanan is kani mo ni akong gusto. It is a choice to win this. So I'm gonna win this.
Alright, truly wonderful gayod ang imuhang storya, Kring. And para sa ato mga kapuso, no, diri sa Mindanao, basin aduna kay mensahe alang kanila nga ma-share, labi na sa mga buot sab, mahimong successful sa art industry. Mahingon ko, padayon lang, pangita mo mga amigo ninyo na mo nurture o mo critique sa inyong work. And pagkatapos, do not stop learning. Keep learning. Kay daghan pag kayo pwede matunan, especially karon na yun na information is at the tip of our fingers. So, mas dali na siya makuha, magkabasa na mo, makatuon na mo technique sa YouTube. So, padayon lang, ayaw dyan maghunong, bahalag na mo'y trabaho na lahi. Bisang ginagmay na doodle, ipagawas lang yun na siya sa inyo ang mga ginagmay na drawing. One day, maabot ra jud ninyo yung gusto. Daghang salamat sa imong oras gigihatag diri sa At Home GMA Regional TV, Kring Demetrio. Salamat sab sa pagpaambit sa imong storya nga nakahatag gayod og inspirasyon. Padayon lang. Amping. Salamat. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso, it's BizTalk time. This is your guest host Abby Caballero. And this morning mga kapuso, makauban nato ang singer-songwriter ug Sun Pride Kabadbaran Agusan del Sur ug membro sa bandang O Caraga nga si Adam Neil Gapol. Good morning Sir Adam, we would like to know unsa ang nag-inspire sa imong pagkahilig sa music. Ay buntag, as to inspiration, mga old bands like Beatles o as to music yun, it came out naturally ragyo na siya. Something passion ragyo ang music. Sir Adam, namug na inyong banda tungod sa pag-apil ninyo sa usa ka kompetisyon and kailara sab nimo ang imuhang mga bandmates. Unsa man ang istorya nga nung nagdesisyon mo nga magmugna og usa ka banda? Kaila nami long before sa college pa, but because of the katong songwriting competition, so-called BizPop, una ang ni-fuel na mo nga mag-form na gyud o katong another band, which is murag rebrand sa among banda. Among goal is maka-contribute mi sa Bisaya music nga as much as possible quality nga mga Bisaya songs. So, mo na siya. Kano saan nagsugod og tukarang inyong banda, Sir Adam? 2019, diha gyud siya nga year nag-start nga nag tukar nami or nagkanta-kanta nami sa among mga songs under sa O Caraga nga banda na namo. Sir Adam, kano sa aman mo nagsugod sa pagsulat o tukar sa inyong kaugalingong kanta? Big nga inspiration namo sa band na ganahan mi nga madunggan ang among sound, among own craft, ra contribute sa atong musika gamit ang atong culture. And especially, most especially, ang Mindanaoan sound. Unsa ba ang mga challenges ninyo, Sir Adam, isip usa ka local band? Ito nang start mi ang among fanbase. Okay, even up to now, pero at least karon na nami gitawag nga tribo. Isa na, kanang mukanta ka sa una nga isa, duha, tulo ra ang mga mutanaw. Tapos, kwan, padayon lang, padayon mi sa among pangandoy. So far, kwan man, na-appreciate man po siguro ang among mga ginabuhat. Sir Adam, we would like to know nga nung O Caraga man ang name sa inyohang banda. Kay ang members gyud ako, akong kuya o si Kenneth o si Sherwin among other members from Caraga region. And then ang O, mura siya og praise bitaw nimo, it's like a form of praise, mura siya wow ba, wow Caraga. Nag-istorya mi tulo, nag-unaw namin sa matong kanang band name gyud na nakahunaw namin nga wa man tay line ikapang hinambog kundi ang atong lugar. Something na naman. Baga among gi-praise ang Caraga as among pride. That's nice, Sir Adam. And karon Sir Adam, unsa imong ma-advise sa ato ang kapuso viewers nga adunay plano magmugna og usa ka banda? Padayon na gyud mo sa inyong pangandoy og kuan kanang as much as possible pangita ang inyong identity, ang inyong own sound, kanabang inyong originality gyud. Ayaw gyud quit, never quit gyud. Padayon lagi na siya, pangandoy. Daghang salamat Sir Adam sa panahon nga imong gi-share sa mua karong buntaga. More power kanimo Sir Adam. Daghang salamat sa At Home with GMA Regional TV sa kaning opportunity nga na-interview ko
tutok lang mo mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. So, karong buntaga atong makauban ang usa ka American bone collector nga mipuyo na dinhi sa Davao City sa dugay na nga panahon. Siya ang founder sa D Bone Collector Museum nga nahimutang sa Barangay 76-A. Good morning, Sir Daryl Blatchley. Mayong buntag, sir. Sir, alang sa kasayuran sa atong mga kapuso dinhi sa Mindanao, unsa na ba ka kadugay nga nagpuyo dinhi sa Davao City ug unsa na sab ka kadugay as bone collector? Can you share your experience with us, Sir Blatchley? Kwan, bali pagtrabaho as a marine biologist diri sa Mindanao, it's frustrating because daghan jud mga nindot mga hayop nakita nimo sa dakbayan o sa mga dagat diri sa Pilipinas. Ang issue lang talaga nakita mi ang problema sa mga basura sa tao, sige pang matay ito yung mga hayop. Frustrating talaga kay bountiful jud ng Pilipinas. Dato jud talaga sa natural resources, pero murag kulang jud pagpalaga ito yung mga natural resources. Sir, pipila na ang mabalita labot sa mga mapalgang patay ng marine animals, dili lang sa Davao Region, apan sa ubang lugar sab sa Mindanao, na ikaw mismo ang unang mirisponde o nagpahigayon o necropsy. Unsa ba'y sagad rason, sir, sa kamatayon sa mga namatay ng mga marine animals, and what should be done to address this? Sa 12 ka tuig among i-recover yung mga patay mga whales and dolphins diri sa Mindanao, bali sa 12 years 75 specimens among recover. Sa 75, 60 na matay diretso tungod sa tao, either fishing net or plastic basura sa Lucian Tian within the last 12 years. So that means more of them are dying tungod sa plastic basura and man-caused problems than they are dying due to natural causes. So importante jud ng education sa tao, hindi education lang. Kaya kung naanin mo, daghan kayo education sa imong utok, pero walay action na gawas, na useless man. It has to be by action. It has to be by disciplina, self-discipline. It has to be because you love the Philippines. Sayang kayo talaga. You have so much natural resources, pero you need to take better care of it. Sir, sa imong tanaw, kumusta ba ang pagpatuman sa balaod labot sa proteksyon o preservation sa marine animals? Nakita nimo sa lahat ng Philippines, nasugot sila yung mga bawal ng single-use plastic. Pero it's kung himo nimo palaod pero walang ngipon sa palaod, useless jud. Yung single-use plastic ban is parang dilis ipaghimo mga basura sa landfill sites diri sa Pilipinas. Ang single-use plastic, hindi yung plastic talaga ng issue. The issue is how we dispose of ito yung plastic. Example, I wear contact lenses. This contact case is made out of plastic. Dili pwede pagingan bawal ng lahat ng plastic. Even kutob yung contact solution case is made out of plastic. It's how we dispose of ito yung plastic umanagamit ton. Kaya kung properly i-recycle ito yung plastic, wala na abot sa dagat, parang matay ito yung hayop. Pero we are starting to see a change in the Philippines. Sa mga 24/7 yung convenience stores na himo na paper bags. So nakita jud na sugot ng change, pero it has to be because the people want the change for the country. If it's just forced on them, wala, walang jud talaga ng change. Unsa sa baka importante, Sir Blatchley, ang partisipasyon sa katawhan sa pagpanalipod sa kinaiyahan ingon man sa mga hayop sa kadagatan? Unsa ba'y kinahanglan himuon o baguhon? Bali, Philippines, you have grabe jud mga tribo, mga kultura, mga religion sa Philippines. Pero both Islam and Christian, we both believe God created ito yung mga hayop. And if we take care of what God gives us, He will continue to bless you. Pero if you treat the ocean sa Filipinas, yung dagat sa Filipinas, o yung mga sapa, yung mga bukid ng lugar, murag basurahan lang. Unsa na i-expect nimo ng blessing sa Ginoo? Kung dili kaya nimo ang gamay lang sa shay ng disiplina, unsa ka kaya nimo tako ng kwan blessings ng Ginoo? So, we have to take care of it. It has to be yung love talaga ng Pilipinas na sa iyang hayop, parang na antimana na. Kay here I am inside the museum, surrounded by mga hayop na matay, majority of them tungod sa tao. All that will be left is for our kids o mga apo is patay lang na hayop, parang ipaghambog na, oh, sa una sa Philippines, merong inani. Pero karon wala na. Same sa yung Igo, yung Tamara, yung Philippine brown deer. If we don't take care of these resources, unsa ra nabilin? History books lang, pag-ingat sa mga bata,
yes, nato sa una ng Philippines, pero tungod wala may disiplina, na wala man tanan. Sayang talaga. Sir Blatchley, unsa ba ang imuhang vision para sa atuang marine life or marine ecosystem? Pasensya daw, pero from just what I've seen, the change in 12 years, the lack of change, the outlook for the Philippines natural resources is not good. There will be no resources left parang sa Pilipinas. You look at yung mga coral reefs kanang aerial spraying gikan sa mga sagingan, yung mga chemicals na gamit sa sagingan, namatay mga coral reefs. Ang coral reefs o yung mga seagrasses are home sa mga isda, sa mga pawikan, sa mga dugong. So kung walay antiman o niya ipagbawala na tapadili na tanaw sa bulsa lang o sa nagkwarta koron dayon, we will see long-term effects ito. Pero kung dili hatag nimo time sa isda parang pag-reproduce, dili nimo hatag protected areas, parang ito yung mga hayop pwede pag-reproduce o niya, protected niya. If we stop, yes, merong posibilidad. Pero kung dili, 5 years gikan karon, we'll be talking about what we had, not what we have. Sir, anything you want to add po? Go ahead, Sir Blatchley. If you talaga believe that the Philippines is beautiful and that you're proud to be a Filipino, see it in action. Now is the time parang action. Dili ugma, dili sunod tuig, koron dayon. Alright, dagang salamat Mr. Darrell Blatchley sa imong oras nga gigahin sa At Home with GMA Regional TV. Sige, maraming salamat. Mga kapuso, sa spotlight, ato nakauban ang bone collector nga si Darrell Blatchley. Sumala niya nga kinahanglan ang pagtinabangay sa tanan aron maprotektahan ug mapreserba ang mga hayop. Sanglit sama usab daw sila sa mga tao nga duna usay kinabuhi. Nagatabang usab sila sa pagbalanse sa ecosystem alang sa malungtaron ug hapsay nga pamuhi. Samtang dyan di makabilib gayod ang visual art ni King Demetrio ug gani tiyada kaayo kay sagad niini gapakita sa atong kultura. Tambag niya sa mga buot mahimong visual artist sama niya nga dili mahuyang ug maningkamot aron makabuot ang pangandam. Ug mga kapuso sa Bistok, atong nakauban ang singer-songwriter ug miyembro sa bandang Oak Caraga nga si Adam Neil Gapol Corvera. Matud niya nga nagsugod lang sa pangandoy ang pagmugna ug kanta ug magkabanda. Apan, tungod sa determinasyon, natuma na gayud kini. Mga kapuso, truly inspiring and motivating gyud ang mga storya nato this morning. Sama na lamang aning panultihon gikan kang Elvis Presley. You only pass through this life once. You don't come back for an encore. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow, mga kapuso! Padayon sa paglambo ug taliwala sa kalisod, laban lang! Ako si Jandy Esteban. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.